Mga kapuso, pila ka tulog na lang Pasko na. Atong sayran kun asa kining bag-ong atraksyon sa Cebu City. Pinaagi sa live report ni Nico Serino. Nico? Yes, Lan, sa pagsubo ni ining kompanya Maritima Ruin Lighting Project, Lan, laing mahimo kasuruyan sa mga managhigala o pamipamilya ning panahon sa Kapaskuhan. Kagabi ipormal nga gisubhan dinhi sa kompanya Maritima ang ilang presentasyon ning panahon sa Pasko ning pag daw gihimong usa ka higante nga regalo ang karaan nga building. Kining maong building nga natukod 1910 pa. Nahimo na sang saksi sa Mabulukon nga kasaysayan sa Sugbo og gidisenyuhan kini aron nga mas makainganyo pa og mga turista og mga bisita ning panahon sa Kapaskuhan. Nasayra nato gikan sa project engineer pag-uhay lang nga duna lay mga ginagmay hinoon nga mga finishing touches nga gihimo nila og inaabtan nato ang pagtrabaho kaganihalan. Dunay pagpaminta lang sa pipila ka bahin sa hugaw nga parte ning maong karaan nga building og mao lang kini ilang gitiwas apan magpadayo na matagabi ang lighting ning maong istruktura nga nakapainganyo sab sa mga gustong magpahulagway og mo-post niini sa ilang social media. Ang karaan nga kompanya Maritima Building na himutang ni likod sa Cebu City Hall dapit lang yod sa entrada sab o ang kausanan sab sa tunnel dinhi sa South Road Properties ug mao nga maaninaw gyud nilan sa mga buot pod padulong og pagawas sa Sugbo sakay sa mga barko paingon sa pantalan kay makita man kaayo ang higante nga istruktura nga na disenyohan na gyud sa dako nga ribbon og kini mga Christmas trees nga ginama sa twigs alang sa mga Sugboanon o sa mga bisita. Samtang makita sab nato sa kilid nga bahin din sa kumpanya Maritima Building lang, doon na sinigamay nga Christmas tree nga gipahimutang diri gipasug-an na gali ning mga orasa haom sab kuno kini kay gawas sa kasaulogan sa Pasko. Musunod man ang atong paghandom sa Fiesta Senior. Mao kun yung mabantayan ang ulo ning maong Christmas tree daw susama sab kini sa corona ni Senior Santo Niño ug dunagli greeting sa Pit Senior sa ubos nga bahin ning maong higante nga Christmas tree. Atong nasayran sa mga gustong muari, libre ra kining maong suruyana na pan pahimangno sab gihapon nila nga butuman lang gihapon sa mga protocol og duna lang people area gyud hinuon alang sa mga magpicture o gani sa kilid nga bahin nila dinhi sa seafront nga side duna na giandam nga parking area sa mga magdala sa ilang mga sakyanan. Gisemento na ang parte nini pan may pipila pa sad hinuon ka parte nga padayon pa sab nga gitrabaho sa contractor aron sab kamahatagan og kahigayunan katong mga gikan sa mga lagyong lugar nga bobisita ning maong dapit magpahulagway og mag relax lang ning panahon sa Kapaskuhan. Mo kanang latest gikan dinhi sa kompanya Maritima, Lan. Okay, daghang salamat Nico Serino.